Naimbag nga bigat kada kayo mga kaparparalan. Timan ni kumpare, nagkadwa kami manayin. Pang kami kano agalat ararawan jay laod. Maramarang ako na dapaw. Ta bagla si dami kano pamigat. Hintay na pa ta grurtibitor da jay pantay makiagaw. Sama pare. Ano tanah natin, boss? Yang yata? Pararawan niya? Wala. Ha? Wala. Ako, ginagaw doon. Tari pa rin eh. So tinabot alam ni rarawan. So atoy. Pura isa tiliparanay. Patapray. Oh. Magapoy kan sa mga laparay. Naglaleng na magitubeng. Ginagaw na mo ya. Day. Ni. Lah, nagbunga. Pare, tita pa rin eh, ako dito eh. Pare! Dinig na ako kumarang mo nga. Pare! Pare! Langlangaw eh! Tinak ata na. Dapat si dati ko amset at tao. Hindi po sana yun. Dapat naganda-ganda ka aja ito. Pin. Pag itinig tatayap ko dilight. May tumudon sa akin din na paray. Hindi bang hindi makiagaw. Nagkapso kamat kan paray. Mata ni paray na batin eh. Crowd. Crowd. Paray. Dublin na pa yata ya paray? Una. Dublin na ito. Awan, nakisang paray. Nakisang. Kaya paray kitang taman mo balinan. Nakapoy pare. Awan, nakapoy. Nakisang. Nakisang pare. Nakisang, nakisang. Dapat nga tayo sa bilbilit. Hindi nga tanay. Dito yun.
Ate ngayon paray, ato ata kanyang paray. Dapat ka na. Ay! Adon niya. Kasi dantag damdaman ko na. Pinagtagit ni ipon ba? Tadi bilet. Right, nandito yung kaingit tapos yung ipon dito. Ayun, parang. Oo na. Oke, aku tisit si dati Lucano. Nagpig sa tamatamon boards. Ay! Yun, retiton! Idon! Ayan nih, umutay! Ano pa? Ukur na. Komplay. Begitu na jibilit. Hoy, dah ako lagaya ang kita. Sida. Sida. Paray, arti ni paray, kargata na. Pare nih, tara nih. Jay. Dini mo. Tatapi na nabadakam na. Ito na. Dapat aja nih. Tayo. Dapat na. Napagpita ako niyan ay, naman. Kinalagaro na lang na pala. Wala na pala. Ragsakan ako. Gusto yun. Panglas nga sinilungatin ako. Ngay paray. Kung sama nakapoy sa mata. Uy, ito. Kapoy ni kumparay. Adi pre. Pre. Ayun. Kita boy, erato dako. Nakautan paray di pagkandata ako. Kini pa rin na duwa tanay. Ay tanay. Kau tu maji galunda pareta dina yung tatan ako dito magamay. Dali paray. Ay pare. Di paray akawang. Ay dali paray. Di paray. Napukaw, talangan niya ay. Okay. Adik, ya. So ati niya magpagada nga ruta ba ataw riyak? Jangan rata ditor. Rata gitar. Namo
Huli tayo ng ararawan kay nagrarate Peter na sila. Ito malablab sa nanda. Uy, papaudi ka lang. Tadi may pa rin ay. Wow. Tama na tayo. Ikot ko maray. Inakaw da paray. Gawin na. Uy, kitang may paray. Uy. Atan paray, gliling yata. Talaga di paray, limum lang mataray. Diri ang amon. Dirangin nyaw. Ulay agaway. Oh, buli na lang. Ito lang ako. Adan paray, adan. Gabang agad taon nakasimi nakapit talaga pare. Makapoy. Tari pa rin eh. Yan. Yun eh. Ayun. Tari pa rin eh. Ano eh? Yan. Ano eh? Dahil na pala ni pare. Lahan na palang mo ni pare RG mo. Nagulagar na ano lang. Ikan ginalak na. Ay, di. Ituran. Kau tumatawa timbanan paray, tumang rakam katang. Paray, kau tumun paray. Untang data. Baka ibang mo lang pare. Pasang paray, ay napay nga ta, tapay bangir naman. Paray, unti kaagaw tatto yan, sarilitan niya, nga umut siguro ararawan natin yan. Makikita na ako maumutin. Ganay. Kadungag tatayab ya pa rin, siluan tadata paray. Kulang na. O, yung tabukol. Okay, taon-taon, paglalaki, masita mong kinikong paray. Paray na eh. Tadi kan pare na. Ratabitur. Matabitor. Ratabitur na ikararawan. Paray. Ano ba? Ito. Kapag-umagan sa ako rin. Pag-isigit paray. Kapag-umagan. Na? Ito ang kagagagag. Jai, tataman mo ito tanalatan. Babalimutin na. Layo ng tabay ito. Ngayon ang tabay. Kadunga tumatay ako, ito tingkaagaw. Mga kakaw matinay. Wen. Natayap na pare ah. On pare, nakapoy pare. Nakisang niya, nakisang. Ang? Isang tiko ano? Tangarugan niya. Untan. Dating kami na po, ini kumparay. Nabisingkan niya. Ay ke. Nakakata na yun. Jai. Besit. Lima. Nagladaw ka mo gamin pag kanyang tatay nga pantagal ararawan ka kita mo nga ka.
Nagaduna alada. Kahit sa atin lang tinalam kini kumpare apaw. Basit nga pagingat na. Di paray. Una, basi ka na nagadumag kagaw ng ubing gamay. Kas kadang kita na limbabatang. Sa nga igulit sa natin. Una, Tirun tamanain. una, kananta. Wala. Sige apaw ta pambi pa luton man natin kini kumpare manain.